Pasensya sa mga nananaw, sensitibo ang content sa atong balita. Dila og Tutonlan sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Lakip sa nawagtang, diin dako ang posibilidad nga gihulbot kini sa mga kriminal. Ano yung report? Dili lang naong ang gilaplap sa biktimang si Christine Silawan, apan nahanaw na usab ang iyang dila og Tutonlan. Gibutyag kini sa Medical Legal Officer sa PNP Crime Laboratory, Dr. Benjamin Lara. Dako ang posibilidad nga gilangkat ang Tutonlan o gihulbot usab ang dila sa Dalagita'ng biktima. Nalangkat usab kuno ang dakong ugat sa iyang liog. Lalo yung dila, nandito yan sa loob nung Diyos. So pag na-open mo to, nandoon yan sa loob nitong yung tinatawag natin na mandible, no? Yung jawbone, no? Sa loob yan. Sa pagkakuha ng trachea, hindi yun. Pwede kasing sumama yun kung kinuha yun. Assuming right now, these are all just presumptions. Assuming na tinanggal yung intentionally, sasama at pwede mo talagang isama yung ano. Pero syempre, you would have to slice it off. Kasi may mga attachments din yung tongue. Giulagway ni Lara nga mitikuloso kaayo ang paghimo sa paglaplap sa naong, sanglit limpyo ang agi nini nga murag anad na kaayo ang gahimo. Posible usab nga naay gigamit nga kemikal aron dali matangtang ang parte sa lawas nga gilaplap. Giklaro usab sa Medical Legal Officer nga patay na ang biktima dihang gilaplap ang naong o gilangkat ang Tutonlan ug ang dila. Siguro ginawa to to conceal the identity of the victim and hope that it will cause a delay in the identity of the victim, and because there will be a delay in the identity of the victim, this will give the suspects time. Gitata usab ni Dr. Lara nga miabot sa 30 kasamad ang naangkon sa biktima. 20 siyang lawas, siyam siyang mga bugton ug usa sa liog. Lakip sa nagrabihan ang baga ug atay sa biktima. So on the right lung, there is a total of 7 penetrating injuries that we counted, no? On the different parts of the right lung. There is a total of 5 penetrating injuries, no? On the left lung. And there is one penetrating injury dun sa liver niya. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.